Salamat kayo sa tanan, maayong udto kaninyong tanan o ania na pud ka bag-uning akong page karon unta inyo kong suportahan sa akong page o nang hinaot ko nga kining atong pagabuhaton dinhi nga Bible ministry makahatag kanato og maayong guide samtang nagapadayon ta sa pagpangalagad diha sa atong buhay nga Dios. O sa akong bagong page, please support my page Arky TV o katong uban akong mga page. Ako na to siyang gibiyaan tungod kay doon na lang ko'y kamay nga problema dito, pero kining bago na ko karon nga page nagsugod ko sa uno. Salamatan ako kay kini akong gididikit para kay Lord, para sa iyang ministry. O kini nga page maayo ni kay para ni sa iyang ministry. Okay, to God be the glory. Ang atong Bible verse nga basahon karong hapon makita din sa Salmo kapitulo 30 versikulo 1 hangtod sa 5. Ingon siya diri, kiday ko ikaw o Ginoo, kay giluwas mo man ako o kay wala mo man tuguti ang ako makaaway sa pagbiay-biay kanako. Nagpakitabang ako kanimo, o Ginoo nga akong Diyos. Og imo akong giayo. Gikuha mo ako gikan sa Siol, nahiuban ako sa nangadto sa kahiladman. Apan ang kinabuhi ko gibalik mo kanako. Awitig mga pagdaig ang Ginoo, kamo nga iyang balaang katawhan, ug pasalamati siya sa iyang nahimo. 5. Dali rang mapuypoy ang iyang kasuko, ug ang iyang kaayo mulungtad hangtod sa kahangturan. Mahimong mas may paghilak sa gabi, apan sa pagabuntag mubanos ang kalipay. Muna siya ang atong Bible verse karong adlaw, o kini nga verse atong i-apply sa atong kinabuhi, mabisan unsa pay atong nagian. Kung mosalig lang ta sa Dios, anha siya, mutabang siya sa tuwa. Bisag unsa pat nato kakapoy, anaa siya maghatag sa atuwa o kaayuhan.